Doble kalbaryo kay nalinugan na nasunugan pa. Kini ang nahitabo sa muabot upat ka mga panimay sa lungsod sa Midilin nga padayong nanawagan karon og tabang. Si Nico Sereno sa report. Di kalikaya ni Jessan Bolotano nga matag karon og unya mamahimong emosyonal sa sunod-sunod nga hagit sa ilang pamilya. Bag-uhay lang nagub-an siya og pampbot nga mo'y gikuhaan nila sa ilang panginabuhian. Dayon tangkod usa ka semana karon nahimong biktima na sab sila sa linog ug na-damage ang balay. Natiwasan pagyod ang ilang Pinoy-anan nga nasunog ni adtong Domingo sa kadlawon. Ni adtong higayuna dihara sila sa gawas sa balay nagbanig ug nangatulog sa kabalaka sa mga aftershocks. Nakurat na lang sila nga daw dunay nag-short circuit sa balay ug mikayo na. Pamilok lang, nawa lang. Sa pamilok, may ako nawagan ko sa ko ron. Pwede ba, tabangan ko ninyo. Kapwa ko mananagat. Kasi nagkita. Di ko mawa pang hingi ng tulong. Kasi ako walang-wala. Kahit isa lang. Isang pira, walang pira. Naapil sa pagkasunog ang mga balay sa tapad nga ang mga tag-iya walay nadala kay mibakwit sa unahang bahin ug hawan-hawan nga lugar. Tulo ka balay ang totally damaged ug usa ang partially burned. Okay raman sir, pero sakit sa dugan niya rin. Pag-abot na mo rin nga sunog ng bahay, wadyo may naabtan. Bisig usaw, may makuha. Gikan po mo sa Gikan pa mi sa bukid. Kay, evacuate. evacuate kay ako papa, stroke mo yun, lisod kayo. Lisod kayo sahon balin-balhin ba? Relief goods ug mga requirements sa eskwelahan ako, urot. Sunod-sunod ang mga trahedya nga nahiaguman ni pipila ka mga pamilya dinhi sa maong komunidad, mao nanawagan ang mga residente og tabang para sa ilang pagbangon. Ang mga pamilyang apektado padayong nagtulda-tulda sa bakanting luna sa ilang sityo. Nagpangulbaan gihapon sa mga aftershocks. Didto namo na ila-ila ang bayaw ni Jessan nga si Argel. Siya ang nakakuha sa nag-viral nga photo sa mga tao nga migamit og plastic bags sa pag-igo sa linog. Matud niya na makwit na sila sa bukirang parte sa ilang sityo pag-igo gyud sa linog Martes sa gabii. Apan mga kadlaw ni ana ni kusog kaayo ang uwan. Maayo na lang kuno nga ang iyang bayaw nga si Jessan nakahuna-huna nga gamiton ang mga plastic nga sudlanan og isda ipamutang unta sa banyera. Gipakita pa niya giunsa nila paggamit nga nakaproteksyon ni adtong higayuna. Matud niya, dili kuno pang posting gyud sa social media ang tuyo apan para magpahibaw sa mga paryente sa sitwasyon nila sa linog. Wa niya damha nga mag-viral ang photo apan nakatabang sab kini kanila. Ang grabe ra gid kay namong impact kay kung wala to siya nag-viral kanang nihit kay mi og ayuda diri relief goods kay sudlon ba siya sir, layo ba siya sa highway. Tuyoon ba gid siya? Tungod ato nga photo murag daghang mangita. Daghang mangita. Samtang ang ilang komunidad nga nagpuyo gihapon ilawom sa mga tents, lakip sa nahimong beneficiaries sa tent nga gipanghatag sa partner nga embassy ug sa GMA Kapuso Foundation. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.